Good evening to each every one of us. Nandito naman ang inyong lingkod, si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik Higalay Zone. At this point of time, ato na pong ipadayon na itong munting programa, The Main Theme, The Gospel of the Kingdom. Higalay Zone, mayang gabi sa tanan, o shout out sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out po sa ko ang igsoon, si Joel, na nakakaroon sa Manila, nag-drive og van. Og ingat ka diha mag-drive igsoon. Og shout out po sa tanan nga mga pastors, especially Pastor Marilvin Maglis nga nakakaroon sa Tagum, og sa tanan pa nga mga covenanted pastors, covenanted churches. Shout out kaninyong tanan og maayong gabi sa tanan. So dili ta maglangan, ato nang ipadayon ang atong programa The Gospel of the Kingdom. Og ato ang subject karon mao ang pagsusi sa atong kaugalingon. Na Higalay Zone, ngayon atong susihon atong kaugalingon kung nagtuo pa bata og Dios kay Ginoo hapit na ubalik, daghan na kayong timailhan diya sa kalangitan. Dunay porsyon dito sa laing dapit ang ilahang bulan nahimong dugo, no? Og ang kalayo na mga kalayo nga gikan sa langit, mga kaigsunan atong susihon ng atong kaugalingon karon. O atong basihan diri sa balang kasulatan, 2 Corinthians chapter 13 verse 5 o Matthew chapter 7 verse 4 to 5. So sugdanan nato sa pagtuki mga kaigsunan unsa ang ngayan nato nga susihon. So Higalay Zone, ato ang susihon ang ato ang kaugalingon una sa tanan. Ato sang basahon ang mga backup nga mga verses nga din mo ato ang basihan sa ato ang pagtuon. Ikaduhang Korinto 3:5 matud pa sa English, examine yourselves whether ye be in the faith, prove your own selves, know ye not your own selves how that Jesus Christ is in you, except ye be reprobates. Matud pa sa Cebuano, sutaan ninyo ang inyong kaugalingon kung naa ba kamo sa pagtuo, sulay ang inyong kaugalingon kung nawala ba ninyo isayri may tungod sa inyong kaugalingon nga si Jesucristo anaa kaninyo, gawas kong matuod gayod nga kamo dunot og kasing-kasing. So ang Dios nag-awhag sa matag usa kanat, si Apostol Pablo nagsulat ito sa taga Korinto nga ipasusi ang tagsa-tagsa kaugalingon kay ang uban na wala na nagpabilin sa ilahang pagtuo o pag kining embrace sa maong kamatuoran. Higalay Zone. Now adunay ito doon na pay dugang nga bersikulo matud paris Mateo City 4:5 kung unsaon mo pag-ingon sa imong igsuon pasagdi nga kuhaon ko ang puling sa imong mata o ganiya karon ang pinutol nga kahoy anaa sa imuhang kaugalingong mata. Verse 5, saling kapaw, kuhaa una ang pinutol nga kahoy sa imong mata o unya makakita ka pag-ayo aron sa pagkuha sa puling sa mata sa imong igsoon. So mo kini ang golden text nato mga kaigsoon ini nga gabi og diri magatuyok-tuyok ang mensahe og hinang nga naka-tune in og naka-view na mo karon sa maong vlog og i-ready na kanunay inyong cellphone. Napadayon tayo Higalay Zone. So aduna kini mga tulo lang ang mga punto mga kaigsunan. Una, nagtuo nga na ay Dios. Ikaduha, makapasaylo o ang ikatulo, dili magdumot. So mao ni mga subdivision mga kaigsunan sa ato ang subject karon nga ang pagsusi kaugalingon. Una sa tanan, nagtuo ka pa ba nga aduna by Dios? Ikaduha, makapasaylo ba ka sa nakasala nimo? Ikatulo, dili magdumot. Now mga kaigsunan, diri sa balang kasulatan kung magisgot kita og kanang matinuohon diha ngadto sa Dios, ang Biblia nagpadayag sa Salmo 14:1, ang buang diha sa ihang kasing-kasing miingon walay Dios. Mga dunot sila, nagbuhat sila sa mga buhat nga makaluod, walay bisan kinsa nga nagabuhat og maayo. So Higalay Zone, buang lang ang niingon nga walay Dios. Pagkatinuod naagyo Dios, nagparamdam na gani ang Ginoo no.
Ato ang Dios katong niyagi na kong vlog, our God is the consuming fire. Mo na mga kaigsunan na dili gyud malalis nga aduna gyud mga tao gyud nga ilan na gyud gidinay ang maong creator nato mga kaigsunan. So hinaot nga nagasusi ta kay ang Dios hapit na mobalik at susihon ang atong kaugalingon kung nagatuo pa bata nga intak ba ang ato ang pagtuo pagsalig sa ato ang Ginoo o diri sa Bible kung atong ipadayon ang pagtuon nga ikala kanang gitawag nga ang pagpasaylo o kanang gitawag makapasaylo. Naunsay man ning pagpasaylo higala igsoon? Kaya ba ta makapasaylo sa atong isig kaingon? Diri sa Biblia matud pa sa Mateo 6:14 hangtod sa 15 kay kung kamo nagapasaylo sa mga tao sa ilahang mga paglapas, pagapasayloon usab kamo sa inyong amahan nga langit nun. Bersikulo 15 matud pa diri, apan kung dili kamo magapasaylo sa mga tao sa ilahang mga paglapas, dili usab kamo pagapasayloon sa inyong amahan sa inyong mga paglapas. So vice versa higala igsoon, no? Kung kabalutan mo pasaylo sa kasala nato, so pasayloon po ta sa ato ang Ginoo. Kung dili ta makahimo sa pagpasaylo sa atong isig kaingon nga nakasala nato, so dili po ka pasayloon sa Dios nga amahan nga ato sa langit. Now peligro kay higala igsoon. Kinahanglan nga ato gyud nga exercise ang pagpasaylo sa mga tao nga nakasala nato. Atod pa rin kung unsaon mo pag-ingon sa imong igsoon, pasagdi nga kuhaon ko ang puling sa imong mata o ganiya karon ang pinutol nga kahoy anaa sa imong kaugalingong saling kapaw, kuhaon na ang pinutol nga kahoy sa imong mata o gunya makakita ka pag-ayo aron sa pagkuha sa puling sa imong igsoon. Now kitang tao galagsoon, dali ra kay ta manaway, dali ra kay ta masilo, dali ra kay ta mangluod o dali ra kay ta makakita og sayop, no? Kaysa mga maayong binuhatan sa imong isig kaingon, dili nimo ma-appreciate, dili nimo ma-recognize pero gamay lang buling, no? Gusto na nimong kuhaon apan kanunay gini nagpahinomdom ang Biblia nga kung ikaw day kusog ka manguhag buling sa imong puling sa imong isig kaingon, ang ingon sa Bible saling kapaw, no? Kuha na pag-una ang troso nga naa nagababag sa imong mata. Now mo na nga kung magtulisok ta o manudlo tag tao, so duha ka tudlo ang nagtudlo nato, mo nang si Kristo gani wa nagamit og tudlo. Ang iyang pag saysay sa tao iyahag yung gibayaw iyang kamot nga wa gyud nakatutok sa iha. Muna igalayson pwede man manguha tag puling sa atong isig kaingon apan kung nakasusi na ka nga troso day mo kuha asag troso diha sa imong mata aron matud pa sa 5 aron nga makahimo ka sa pagkuha sa puling sa imong isig kaingon. So mao na ang proseso igalayson kung maghisgot og sala og kanang pagpasaylo. Now padayon tahi galayson, take note ang Dios walay sala pero makapasaylo, no? Ikaw pakaha. Ang Ginoo gani wala gani na sala, si Ginoong Jesucristo nagpakatawo wa gina siya nakasala pero mapinasayloon ang ato ang Dios. Ang sanglit wa gani na siya nakasala sa tuwa. Mura nga kitang tao nga diri sa kalibutan nga masalanon, now kinahanglan mo pasaylo kita sa atong isig kaingon. Kay masayop man punta, daghan man puntag mga sala. Mura nga ang punto diha nga ikaduhang punto nga makapasaylo o magpasaylo sa atong isig kaingon nga nakasala, no? O dugang pa ang tambag sa Dios kung naay nakasala sa imuha, mao kini ang proseso igalayson. Mateo 18:15, o kung ang imong igsoon lalaki nakasala bato kanimo, umadto ka og ipaila kaniya ang ihang sayop sa taliwala kanimo og kaniya lamang. Kung magpatalinghog siya kanimo, nalukmay mo ang imong igsoon. So ang proseso igala igsoon nga diin naay nakasala sa imuha, dili di ay ikaw mo maghulat nga duolon ka sa nakasala nimo, no? Kung siya nakahibalo nga nakasala siya sa imuha, nanisamot na mapalayo na sa imuha, kun dili ikaw mo muduol ngadto sa iya og imo siyang padaygan nga nasalo ko nimo, nakasala ka sa kuha, mo nimo sala sa kuha. So mo na ang
ang proseso higalag. So ikaw mo'y muduol kung ikaw nakakita nga nakasala ang imong igsoon diha sa imong pagkatao. So dili kay hulaton nimo nga muduol ang tawo nakasala nga nimo. So mo ni giingon din ni sa Mateo 18:15. So dili na ta si katulo higala igsoon. Okay. Jotay man lang kini nga maong mensahe. Ikatulo, dili magdumot. Kini. Diri sa Biblia sa Hebrews kapitulo 8 bersikulo 12 kay maluluyon ako sa ilang pagkamasupilon og ang ilahang mga sala dili ko na pagahinumduman. So higala igsoon ang ato ang Ginoo matud pa sa Hebrews 8:12 nga dili na niya hinumduman ang ato ang mga kalapasan. Now take note, walay memory loss ang Dios, pero remember no more siya sa atong mga sala. Now atong Ginoo brilliant kay atong Ginoo. Dili na siya makalimot kung tutuusin, pero nganong niingon siya kaya niya makalimtan ang atong mga kasaypanan. Pero ngano kita kung naay makasala sa tuwa, kung sala manggaling, anong giti mangyud ang pagdumot kanang hatred ba? No? Hanto na daghan kayong madamay tungod sa imuhang pagdumot nga malimtanon manunta ta. Anong di mata kalimot sa mga taong nakasala nato? Anong di puta makapasaylo sa mga taong nakasala nato? So that is a bad character higala igsoon. Gani ang ato ang Ginoo, wala man gani na sa memory loss, no? Intact man ang iyang memory o di man na pwede pud siya nga masiaw-siawan nawagod, no? Anay nagsiaw-siaw sa ilha unsay nadangatan nila. Muna mga kaigsunan, kaya matud pa niya nga dili ko na pagahinumduman. So kaya i-disregard, so kaya ibutang sa kanang dili na sige sublion. So nagtudlo ang Dios nga dili magdumot higala igsoon. So padayon ta ay tungod sa pagdumot. Now diri sa Biblia sa 1 John 3:15, ang tanan nga nagadumot sa iyang igsoon mamumuno og hingbaloan ninyo nga walay bisan kinsa nga mamumuno nga may kinabuhi nga walay katapusan nga nagapabilin kaniya. You see? So diri sa Bible, bisag wala ka literally nga nakaula og dugo, Jud ka literally nakapatay tao, apan nagdumot ka, madinumtanon ka nga pagkatao, sama ra nga nakapatay ka. So kung nakapatay ka sa tubangan sa Dios, so wala kay kinabuhi, wala kay bahin diha sa kinabuhi. Mo nay delikado hilagalag soon kung ato na siyang palalahon ang atong pagkamalinumtanon. Ang pagdumot mo ay hinungdan nga dili naka makasimba. Ang tinuod ikaw hinuon ang daghang sala sa Ginoo, kay nakapatay ka, kay nagdumot ka, matud pa sa 1 John 3:15, og ang pagsimba nasayod ka nga kana maayo og wala nimo himua. Unsay gisulti sa James chapter 4 verse 17, busa ang nahibalo nga magbuhat sa maayo og kana wala niya pagabuhata kaniya kana sala. So asa may bugat nga sala higala igsoon kung idamay nimo ang pagsimba, idamay nimo ang pag-alagad sa Dios, kay lagi na kay kaligut-gutan nga tao, no? Diha sa simbahan. So ang pag-undang sa pagsimba mao kanay gitawag nga unpardonable sin. So mo na delikado. Nganong idamay man nimo ang Dios, no? Kung nagdumot ka sa imong isig kaingon, so dala pud nimo pagdumot ang Dios. Higala igsoon na usa ka na nga batasan nga angay nato kining tanggalon sa atong kinabuhi aron nga magsusi man ta, no? Atong susihon. O dili pwede nga musukol ta sa Dios, di pud pwede nga apilo nato ang Dios ato ang mga batasan nga dili maayo, kun dili kita ang nagkinahanglan og Dios higala igsoon. So ang Dios kabalo siya makalimot, kabalo siya mo pasaylo nga wa gani sa sala, kabalo siya nga dili maghinumdom nga di mangani siya makalimot, pero kita nga malimtanon, kita masalanon. Now, lisod lagi kaita mo pasaylo, lisod puta kayo mo makalimot sa mga negatibo nga mga panghitabo sa tuang kinabuhi. So mo nay
lisod kay higalaigsoon. Higalaigsoon kung nagmasakiton ka spiritually, ang tinuod diha duol sa simbahan, kay ang simbahan mo'y spiritual hospital aron na resitahan ka sa pastor nga maisip nga doktor sa imong spiritual diseases. So mo na ang tinuod ni higalaigsoon nga nagmasikton diha sa espirituhanon, kinahanglan noon nga muduol sa simbahan. Dili kay magpalayo sa simbahan, dili kay hulaton nimo ang doktor mo abot diha sa imo unsa man na ang doktor mo adto diha sa imong panimalay, di ba? Kanang gitawag na nga home service, dako kay nagbayad kung sa physical nga doktor higalaigsoon. Pero diri sa espirituhanon mao gyapon ang proseso na ay simbahan ang Dios o hospital, og na po'y doktor ang Ginoo nga gibutang diha sa simbahan nga didto ka magpatambal o aron nga makuha ang imuhang mga balatian spiritually aron nga mamaayo ka. So mao na ang pagsusi sa ato ang kaugalingon, tulo ka mga butang. I-maintain na to nga adunay Dios nga naghimo nining kalibutan, og angay tang mahadlok o magtahod kaniya, og mapinasayloon ta nga kasing-kasing, ug ikatulo dili ta magdumot higalaigsoon. Now sa atong church cabinet kanunay nato kini nga ginabasa matag Domingo, og atong nakuha dito nga naa dito matud pa dili dali masilo apan andam kanunay sa pagpasiguli. Now kung apil pa ka sa moong pakigsaad higalaigsoon, mo gini ang angay natong himuon, no? Nga atong pitulon na atong kaugalingon nga madinumtanon, anan dali ra kay mangluod, dali ra kay masilo, damayon ang ulay labot. So dili na maayo higalaigsoon, kinahanglan nga mag-exercise ta sa pagka-Dios nun. Matud pa diri mag-exercise ta kanang gitawag atong i-exercise, i-apply ang pagka-Diyos nun. Kaya ang Ginoo hapit na mubalik. Unya makaplagan ta nga dili Diyos nun. So wala nimo mahit ang two birds in one stone, no? Kaya matud pa sa 1 Timothy 4:8, for bodily exercise profiteth a little, but godliness is profitable unto all things, having promise of the life that now is and of that which is to come. So mo na gisulti dinhi sa Biblia. Atong Bisayaon kay ang mga pagbansay sa lawas nun mapuslanon og diutay, apan ang pagka-Dios nun mapuslanon sa tanang mga butang nga adunay saad nini karon og nga kinabuhi og sa palabuton. So amak mo mga kaigsunan, nindot kayo ang mag-exercise ta kada buntag sa atong physical nga bahin, kaya na-maintain nimo ang good health apan mapuslanon lang daw na sa makadiyot, no? Kay gamay ra man atong lifespan diri sa temporaryo nga kalibutan. Pero kung atong i-exercise ang pagkinabuhi nga Dios nun, nga kimintain nga adunay Dios diya siyang kinabuhi, o masalaypon man ta, so kabalo pud ta mo pasensya, mo pasaylo. Unya ang Dios nagtudlo nato nga hikalimtan ang dapat hikalimtan, dili ta magdumot. Sumuna ang pag-exercise o pagbansay sa atong kagalingon nga diin bilang Dios nun higalaigsoon, aron nga naatay saad nini nga kalibutan o sa umalabot nga gingharian nga i-establisar sa ato ang Ginoo. O hinaot mga kaigsunan, inyo nga nasabtan ang ato ang gamay nga mensahe, ang pagsusi sa ato ang kagalingon na kinahanglan unas tanan na dapat padakuon gyud nato ang pagtuon nato ngadto sa ato ang magbubuhat nga mao ang Supreme God nga naa sa kalangitan, o kita nga tao na kinahanglan taog Dios sa atong kinabuhi. Nya sundo nato ang mga reglamento sa ato ang Ginoo, ani mao ni ang dokumento nga gibilin sa Dios, ang manual nga ngay natong basahon og follow the instruction higalaigsoon. So mao lang ni nga gamay pahinumdom og hinaot nga daghan mong napupo sa ato ang mensahe karon, og ayaw kalimot sa pag share o pag-like sa ato ang vlog ni nga takna karon sa kagabion, og daghang salamat. Bye bye. God bless. God bless.